Hi guys, welcome back to my vlog. Mga maring, mga paring maodi ay ni ang amo ang giorder gikan sa TikTok nga solar panel nga 1000 watts. So amo ani siyang gituyo kay para among i-install dire sa amo ang farm. So karon gisugda na siya og pagpabarog og mao din ni iyang kahayagon sa isa ka solar or panel. Tapos mao na siya amo anang gi-install og masahan na siya ang punuan ana kay para dili kaunon og anay or malata og dali. So mao na siya ang first nga isa ka panel. So mao na iyang kahayagon, hayag gid kaayo siya. So dili ka magmahay niini kung makapalit ka. So mao ni ang isa pod nga panel nga ilang gi-install para po na sa isa ka haligi. Ya, siyempre nagmasa-masa na kay ibutang na sa matag haligi. Actually duha ni siya ka haligi kay tagsa sila ka panel. Mao ni ang iyang kahayagon, so ang usa mo ang gitestingan. Ya, ang usa kay adto ni ibutang na mo dito sa ubos. O mao ni iyang kahayagon dere nindot jud kay tanan og satisfied kaayo ta. Kay need jud na mo dere butangan na mo og kuan siga kay lisod kay dere sa kabukiran nga walay kuan walay suga or ngi og kayo. So mao ni gibutangan na mo dere duol sa mo ang preference pod nga mga manok. Kay mao ni tendency dere kung walay suga grabe jud pagka ni uba. So karon ang ilan nang gi-preparasyonan og masa ang matag haligi. So mauna na ang iyong nakita hayag kaayo.